May buntag sa tanan, may kagilaan das kahangin no. Naanab ko nag-live no. Tagsara ta maka-live ani pero atong gi-live dani is ang pulong sa Dios atong i-live. Way laing atong i-live dinhi kundili pulong ra sa Ginoo. Maaari ta nga magkuha diri sa 1 Corinthians 15:58. Yan ang Bible dito sa 15:58 yung Bible atong basahon mga kagalanos kanginan. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much you know that your labor is not in vain in the Lord. No? Sa dili pa ko maadto sa mensahe mga kagalanos kanginan, magampo ta Lord God, salamat intak nas kabuntagon panalangin ni imong pulong bisan pa man sa mga kagilaan das kahangin Lord nga makasabot sa yano nga paagi sa imong kaluwasan naman sa matag usa nga gihatag o wa koy mahimo Lord kay ko kaalam knowledge sa pagpasabot niini kung wala koy mahimo kining tanan gitugyan pasalamatan ka sa ngalan ni Jesus, amen. Ingon ang pulong sa Ginoo dire atong balikon pagbasa makagilaan das kakinan. Therefore no, mo ni sulat ni Apostol Pablo diya sa iglesia sa Corinto. Giingnan siya therefore busa no, conclusion man siya nga kuan. Ang pagkaingon ni Apostol Pablo is conclusion, ingon na therefore busa no. Naikama is by beloved no, mahinigugma kong igsuon man ang sulatan niya ani is mga ligtas na nga tao, luwas na nga na diha sa Corinto sa iglesia, mga luwas na mga anak na sa Dios. Ingon diri therefore my beloved brethren, be steadfast no, nga atong kinahanglan mamalig-on ta diha sa atong pagtuo diha sa Dios. Ingon diri sa atong tema, the title for the message for today is be steadfast to your faith in God no. Kinahanglan day nga mamalig-on ta no, nga atong pagtuo diha sa Dios kay sa moabot nga problema nga mapagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, maka-overcome ta ngano man aduna may Ginoo sa atong kinabuhi nga ang atong kinabuhi day kinahanglan day pud ay nga mahadlokon ta ngadto sa Dios no, aron di ta makabuhat og sala no. Sa kalibutan karon grabe na ang sala no, bisan sa mga butang sa kalibutan mga adunay mga butang nga kuwaon tungod kay wa may Ginoo sa ilang kinabuhi, di man sila mahadlok sa Ginoo. Mao na nga bisag unsa la may lang kuwaon, mga cellphone, kwarta no, mao na nga kung dili sila mahadlokon sa Dios, mo na nga sayo-sayonon ra nila pagbuhat og sala ngano man dili man sila mahadlokon ngadto sa Dios. Mao na nang mga butang sa kalibutan makit-an nila mga cellphone, kwarta, pangwaon nila ngano man wala sila mahadlok sa wala sila mo respeto ngadto sa Dios, wala di sila mahadlokon ngadto sa Dios. Mao na nga grabe na ang kalibutan, makasasala gyud no atubangan sa Dios. Mao nang giingan ta dinhi ni Apostol Pablo ang atong pagtuo kinahanglan mamalig-on diha sa Dios, ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Ang unang punto makaigsunan ang atong papangabudlay, ang atong papangalagan ngadto sa atong buhi nga Dios dili gyud na makawang. Man ang unang punto nato is you will serve the Lord is not in vain. Ang imong papangalagan ngadto sa Dios, papangalagad pangabudlay diha sa Ginoo dili gyud na makawang. Ano man ang mosunod na is ang Ginoo mohatag kanimo panalangin. Number 2 is God give a blessing for you no. Ang Ginoo mohatag Ginoo panalangin basta matinud-anon ka ngadto sa Dios no. Ay ang atong kinabuhi gyud ay mosunod gyud ta sa kabubuton sa Dios sa atong pagkinabuhi ning kalibutan no. Ang atong gabayan sa atong pagkinabuhi ning kalibutan is ang pulong sa Ginoo no. Kaya ang atong tema dinhi be steadfast no to your faith in God no. Daghang mga butang sa kalibutan, grabe ka mga tao rong kalibutan na di nakasaliga no, grabe na kayo makasasala diha atubangan sa Dios, dili sila mahadlok og mubuhat. Mao na grabe nagpangawat sa kalibutan no, daghan ang kawat, mga kwarta, kwaon, cellphone no. Mao na nga nakagrabe na gyud ang kalibutan no, di na wa na sila mo ilang adto sa Dios. Mao na nga atong punto dinhi, you will serve the Lord is not in vain. Mga atong papangabudlay, atong papangalagad ngadto sa Dios dili gyud na makawang. Ano man suklian man na sa Ginoo panalangin mo nang ikaduhang punto nato, God is give
a blessing for you. Na Ginoo mohatag yun mo panalangin, dili mo damho no. Mga di ka mag-expect nga di andaw na day tabang sa Ginoo nga maabot diha nimo na naay tawo gamiton sa Ginoo nga tagaan kag panalangin. Na atong ikaduhang katulong punto, because of your faithfulness to God, no, tungod sa atong pagkamatinud-anon ngadto sa Dios, no. Mao na nga ang bulaton sa Ginoo dili sayon, mao na nga ang bulaton sa Ginoo atong iampo kanunay, atong ipadayon nga ang gigamit sa Ginoo diha sa ministry sa bulaton sa Ginoo kinahanglan usab ay atong ampuan, no, makapadayon sila gracias Ginoo, makapadayon sila sa pagbuhat o gisangon sa maong ministry diha sa ilang sa tagsa-tagsa, no, sa kinabuhi nga makapadayon sila diha sa papangalagad nga matindanon diha sa atong buhi nga Dios. Na atong balikon ang atong title, mubo ra kayong minsay pero aduna tay mga mapukpo nga pagtulun-an ngadto sa Dios. Ang title ni is Be Steadfast, no, to your faith in God. Mao na nga ang atong pagtuo kinahanglan lig-unon diha sa Dios, no. Unang punto, ye will serve the Lord, no. Kinahanglan mga lagat tas Ginoo dili gyud na makawang ang atong pagpangabudlay ngadto sa Dios, no. Dili gyud na makawang ano man ang Ginoo mohatag kanimong panalangin mo na ikaduhang punto, no. Nindot ang pulong sa Ginoo, hamubo ra kayo minsay. I hope ko nga aduna kamoy nakuha ang mga pagtulunan. Salamat, to God be the glory. Amen.